Sa dili madugay, musaka na unya ang Russian tourist arrivals sa Pilipinas, ilabi na gyud dinhi sa syudad sa Sugbo, human sa pagpinirmahay og sister city ties dali ni Mayor Michael Lopez Rama og Vladivostok Mayor Konstantin Shestakov atol sa ilang pagbisita sa Russia sa niaging semana. Ang mayor kuyog ang iyang mga delegates malampusong ni biyahe sa maong nasod aron pagtambong sa 8th Eastern Economic Forum. Atubangan sa mga Russian panelists o ubang langyaw, gibaligya sa mayor ang syudad ug ang lalawigan, din iyang gipasabot ang kamahinungdanon ngano nga ang Sugbo usa ka prime investment destination. Tungod niini, nakig-alayon si Mayor Rama sa mga airline companies sa Pilipinas aron duna na unyay direct flights gikan sa Russia paingon dinhi sa Cebu. Gani niingon kini nga kung gikinahanglan makikita siya ni Presidente Bongbong Marcos aron hisgutan ang tinguha pagbutang og direct flights gikan sa syudad sa Vladivostok nganhi sa syudad sa Sugbo. While I was in Russia, I was already connecting with PAL President Stanley Nang. And in the days to come, I will also be in Manila connecting with Cebu Pacific and perhaps through Frederick Go. And what we have brought to Vladivostok and to Moscow, that is not going to be a one-way action. Moscow will have to do their part. The Philippine government, we really have to do our part. But since we are the bridge, the sister city between Vladivostok and Cebu City. Si Honorary Consul of Russia Army Lopez Garcia kinsa dinapit nga bisita sa press conference niingon nga daghang Russians na ang interesado nga mobisita dinhi sa dakbayan sa Sugbo. When we mentioned the direct flights, Post-SOT. I was in Moscow earlier in June, and I met together with Ambassador Igor Bailen, the Federal Aviation Travel Authority, FATA, which is the counterpart of our CAB. And when they said that it was a surprise to us that Aeroflot already signified their interest to fly directly to the Philippines. And of course, we were pushing for Cebu. And they said that if this happens, they can easily bring in 600,000 tourists for the period of the winter period. Karon nga nakaestablisar na og sister city ties ang syudad ug ang Russia, malaumon si Mayor Michael Rama nga mausbong na sab ang ekonomiya sa dakbayan sa Sugbo sa taliabot nga mga panahon. Kini ang balita. Amy Mates, Cebu City News.